Yes, no, wait. Tulo ka butang atubag sa Ginoo sa atong mga pagampo. Makanindot kayo kung antubag sa Ginoo sa atong mga pagampo. Yes, kay para gyud na sa imuha og nalipay ang Dios na naangkon na nimo. How about no? Nya mingon ka na nangalagad ko sa Ginoo, kanunay na ako ng giampo, nangandoy pug ko. Nganong no man, pasabot giproteksyonan lang ka sa Dios tungod kay naay mga butang nga atong gitinguha dili day makaayo kanato ug naapay labing maayo na iyang ihatag alang kanato. Nabi mga butang na bisan wala nato gipangayo sa Ginoo, iyang ginahatag. How about wait? Naay mga butang nga atong paabuton gyud kay naay tamang panahon ni ana. Dili ta magdali. Samas kami nyoon, Lord, tagay kog asawa, tagay kog mayong bana, pero underage pa ka, di pa ka pwede makasal, wa pa kay trabaho, kailangan pud nimo nga magpaabot sa tamang panahon. Mao nang ang atong mga pagampo atog yung itugyan diha sa Ginoo. Kung no man, pasalamatan gihapon nato siya. Kung wait man, mao nang magpaabot gyud ta tungod kay naara gyud tamang panahon nang Dios mohatag mutubag sa atong mga pagampo. Timan-an nato kanunay na dili ta pasagdan sa Ginoo, gihigugma ta niya ug giatiman ta niya.